Ma'am, good evening. Diri ba tong De La Cruz apartment, no? Pinsan ni si ano, ma'am? Si Fina. Ah, naami delivery ba? Kato maning order nimo sa live sa Facebook, ma'am. Kapag live good gahapon, live selling. Sa live selling mo siya. Gani, ma'am, pagkatanaw ko, ma'am. Josefina Jubahib, ikaw ni. Ikaw man jud puro 7A De La Cruz apartment. Niha pa man gud unta ni giba hatod kaya lang kay nag-ulan. Mao ning karon namin naabot diri. Mga assorted items ang sulod sa karton katong gi-order ganin mo sa gimain ganin mo sa Facebook live gahapon. Siya to. Yaman pangalan. Pero ikaw lang, ma'am, ikaw among pa-receive kay ikaw mong gud nakapangalan. Tapos kuhaon na mong bayad ani. 10,000. 10,000 tanan ko siyang namain. Sa Facebook ni siya, ma'am, tong gi-live gani gahapon. Ang namain ni ma'am, yaman pangalan. Josefina Jubahib. Dili man kay sa nag-live man mi gahapon ya na sige mo siya mind god og mga ano mga bags ma'am og mga mao gani nga videohan namo kay proof lang namo. Pa-check namo sa imuha ma'am. Pero i-sure lang nga natay pambayad. 10,000 sa tanan ma'am. Hani na to na. Okay ra, nay pambayad. Hani na mag-birthday. Ay, ibayad. O, ano siya, ma'am? O, mga bags, na mga sanina, na mga rilo. Anak na to sa Japan. Tapos, kayo din mong kaon ng bayad. Okay ra? Ah, sige, sige. Dali, pa-check sa namo. Nare, ma'am, o. Ah, dali lang, ma'am. Pero ikaw may pabayron. Ikaw ay pabayron. Ah, sige. Dali, ma'am, o. Pirahalan niya ipataas mo sa imo mga pangalan, good. Oo. Sige, sige. Prize! Happy birthday! Belated na, no? Belated. Oh. Way kulba si ma'am ba? Kay dagag pambayad. Dire ta, ma'am, dire. Walay bayro nun, ha? Joke lang, ha? Oh, ikaw pa daghang kwarta, oh. 9,500. Uy, sana all. Inangga ba? Ma'am, kabalo ka kung ano, kinsay nagpadala? Asa man? Japan. Ah, sige, nasa mensahe para sa imuha. Ano siya? Happy birthday, Mama Bibi. Thank you kaayo sa tanang sakripisyo nimo kanamong tanan. Daghang salamat sa pagpadako kanamo og pag-guide sa amoa. Unta hatagan pa ka og taas na kinabuhi aron makauban ka pa namo og mahatag pa ang mga butang aning kalibutan na wala pa nimo na try. Bisanaan nami mga anak na agihapon ka para sa amo ang tanan. Na ready gihapon mo bantay sa mga kaapuhan. Unta sa gamay namong sorpresa, malipay namo imong adlaw. Pasensya sa late surprise kay naglaag-laag pa man. Usab, happy birthday Mama Bibi. Surprise from Hani Jubahib all the way from Japan. Ay. Yung mga anak ni ma'am. Wala yung anak, masaya na ko. Wow, sana all. Ah, sige. Mga may mensahe ni mo kay Ma'am Hani. Salamat sa iyo. Regalo sa kang birthday, Dagan salamat, Hani. Nakulban kas bayro nun, te? Wala man, no? Wala man, kay kibaw po kasi, Hani. Ay, naamay pambayad. Sige. Unya, ingon siya. Unta nalipay daw ka karon. Dakong kalipay din ako, Hani. Dakong kalipay, Jod. Okay, sige. Kantahan ka sa kanamo og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Birthday wish, ma'am. Yay! Happy birthday. Okay. Nya, ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga kami ang napili ni Ma'am Hani para maghatod karon og surprise adre sa imuha. Og ingon siya ganiya pa unta daw ni unya kay naglaglag pa man pud ka daw sa town. Lagan jud no, lagan jud ang celebrant pa. Sana all. Ipatuan na ko nila dito ako. Nya sige, last message para kay Ma'am Hani. Sa imong mga anak. Nagkasalamat sa imong regalo sa birthday. Happy ta karon te, happy? Happy kayo. Okay. Happy birthday. Palakpakan nato. Angkot maka